Cebu City Mayor Mike Rama mimando sa dali nga pagpa-release sa honorarium sa mga nagserbisyo sa barangay sama sa daycare workers. Samtang moapilar usab ang mayor sa COMELEC nga tugutan lang ang pagpanghatag og ayuda sa mga senior citizens. Ani ang report ni Alan Domingo. Pasilduhan mo na nga ganina kung dili masuldi ang paspas ang mailisdan si Henry Tumalabgap. Kini ang ipadayag ni Cebu City Mayor Mike Rama humana sayod nga nalangan ang pag-release sa honorarium sa mga daycare workers. Sama ni Ma'am Mever Riston sa Barangay Santo Niño Daycare Center nga motulo ka buwan na nga wa ni madawat ang honorarium gikan sa Cebu City LGU. May nalang kay adunay counterpart ang barangay nga iyang gigamit sa iyang panginahanglan. Ningon sila karon kuno nga week na mo sweldo. Honorarium na mo Kining mga sakop sa Barangay Public Safety Officer kon BPSO, Hulyo pa kuno usab, wa makadawat sa ilang honorarium. Giklaro sa COMELEC nga walay labot sa COMELEC ban ang paghatag og honorarium o sweldo sanglit gitrabahuan man kini. Basta sweldo, dili na covered sa ban. So, i-release na? Kinahanglan i-release na. Samtang ipahibaw sa Commission on Elections nga sugod sa Setyembre 15, gidili na ang paghatag sa mga ayuda sama sa Senior Citizen Cash Aid hangtod na sa adlaw sa eleksyon. Exempted din ang assistance to individual in crisis situation kon AIX og sa mga kalamidad. Gikirakdang maapilar ang mayor sa lagda sa COMELEC. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.